Pero nguna na tong kabit kay banghatang nagkwarta. Asawa kigwapa. Makaguba nagrelasyon, sir. Asawa Asawa. May tong kabit kay ablihan ta maskin mura na tagbulad. Tatlo na kuya ha. Makonsensya mo. Asawa? Helicopter. Hello mga Lodi, natadiri karon sa may Sandawa sa Kidapawan City. Diri mismo sa may warehouse gani. Nisubay ta diring dalana kay mangutana ta sa atong mga Lodi diri karon kung unsa ang ilang pilion. Kung unsa gid ang mas lami, ang kabit o ang asawa. So mga Lods, ato paminawon ang ilang mga reaksyon. Klase-klase ng mga reaksyon. Ako si Papa Rocky. Let's go. Ang tao kapag walang pera ay naaaling, di alam ang gagawin. Natawag siya sa Diyos, samba dito, samba doon, oh Diyos ko. Juby, 32. Asa man gid ang mas lami, kabit o asawa? Asawa kigwapa. Nganong naamang gayuban nga mga bit man gid bisag na asawa? Dili kontento. Unsa may angay buhaton para dili mga bit ang asawa? Ang bana? Palanggaog taman. Di manong taman. Di naman kitaglain kung nanay bana. Focus mo sa inyong pamilya. Kay sa mga kabit nga nagtan-aw karon. Pangita mo gulay sabit. Ipuyo na inyong pagkabigaon. Virgie, 65. Buto ka mura ra gyapon kag 16. Gamay man. Kabit o asawa? Gwapo ang kabit kay manghatag sa kwarta para makuan ka ba? Madani ka sa iyaha. Mangila di kay ilaron man kaniya sa iyang kwarta. Talon kan sa iyang kwarta. Manya di ikaw madani ka ka makikwarta. Bana de, wa ba gatag kwarta? Di manghatag ang bana oy. Iyaha lang ibulsa nang niya. Kabit manghatag man jud. Mga kabit, tarungo na to na nato. Tarungo na nato tong kabit kay manghatag nagkwarta. Pagkaon ako hasta gabi permidyo man sa magbuntag. Laura Mi po, 23 po. Kabit o asawa? Asawa po. Mas better ang asawa kaysa kabit. Nakatry na ka nga nahimo kang kabit? Wala po. Para limo way lami ang kabit. Makaguba nagrelasyon, sir. Ngano mga bit man gid nga bisag na asawa? Depende sa pagdala po depende sa partner nga mas dili kontento sa partner. Dili basiyan sa lami, sir. Basiyan sa respeto nilang duha, contented. Jimboy 30. Kinsa man gid ang mas lami, kabit o asawa? Asawa Siyempre kay siya man akong true love. Kaya nganong nami mga tao nga pilion gid nila ang pagpangabit? Depende siguro wala nila nakita sa ilang mga partners kung unsa ilang ginapangita kaya siguro sila nangabit. Unsa man ang mga tao nga nangabit? Mga taksil. Kung gusto jud ka nga maging hayahay imong life, imo jud isipon nga na kay family nga gidabuhi and then dili jud ka mohimo og ingana nga sala. Kay dautan mo guna siya. Kung dili nimo na pagbayaran diri, for sure sa second life pagbayaran nimo. Radalyn, 32. Kabit o asawa? Adto ta sa kabit kay lami mo dala. Nganong ang uban namili mig kabit? May tong kabit kay ablihan ta maskin mura na tagbulad. Ang asawa day? Ablihan lang wala lain sudan mortina pa. Sa mga sa kabit diha, padayon lang. Post mo yan te. Joy Scheme po, 25, single. Unsa man gid ang mas lami, kabit o asawa? Asawa, syempre. Bisag na ni asawa mga bit gyapon. Siguro problema sa isa. Dili makontento, lack of time, miscommunication. Unsa may angay buhaton para magdugay ang relasyon og di mga bit ang imong paris? Sinabtanay lang. Kanang sinabtanay, mostly mao naman gid na ang kuan, kinahanglan, hatagan og enough time mag imong partner. Ingon nila, palamian daw para dili daw mabuwag. Oy, just ko na, depende, dili tanan. Sa kabit manggod, siguro mangita sila og kabit, kay ang kabit, mahatag nila ang kuan, ang kulang nga nahatag sa asawa. Makonsensya mo. Bana nga nangabit. Pag bag-o na mo, utang na loob, kana, bag-o na dyan ha. Princess po, taga Lower Manungol, Kidapawan. Pilay bana nimo? Siyempre, isa lang. Bakit plano dungagan? Wala pa ganun nakasal, dungagan na po. Kinsa man gid ang mas lami, ang kabit o ang asawa? Asawa, Jud, kay original man na. Una man nang gitilawan, sa kabit. Na magi mga bit gyud. Hindi ko kasabot, anak. Siguro, naray kulang siguro gipangita sa uban. Pero na may lalaki nga makontento, pero Jud, dito mag-expect. Unsa kay gikulangan? Nganong mga bit man sila? Paminaw nimo, unsay nibawan nimo, unsay kulang? Siguro sa time, attention, o siguro sa part, siguro sa mag-asawa, mga na, good. Unsa may buhaton para dili mga bit ang bana? Pakita na tag, sincere ta nga pagkaasawa, maalaga, sweet, Jud. Helicopter. Dapat na pud na nga para points ba. Mensahe nimo sa mga kabit nga nagtan-aw karon. Sa mga kabit nagtan-aw ron, padayon na sa inyong uwag. Kumasakpan nimo yung bana nga nangabit. Tiurok dayon siya Diretso dayon. Hiluan sa bago. Diretsoon. Once lagi madakpan ako. Wala, umanang tanan. Or
gikapoy na gyud siya. Di okay, bye. I'm Jedin, taga Dato Paglas. Kabit o asawa? Asawa. Unsay mensahe nimo sa mga kabit nga nagtanaw? Keep it up. Jessa, 25, single po. Unsa may mas lami, kabit o asawa? Asawa? Nganong ang uban nga mga bit may gud bisag na asawa? Hindi kontento? Wala siguro rin nakita sa asawa nila. Lot Logon, taga diri Purokguaba, 47. Ay bana, isa lang oy. Asa may mas lami, kabit o asawa? Syempre ang asawa ka ng bana nato oy. Maski usaon nimo, bana lang gihapon nimo kada lami gyud siya. Nganong mga bit may gud sila? Dili siguro nindot magkama. Siguro di ka wala mong kama na. Kada nangita naglain ba? Kita kay expert man ta. O sa may angay baton para dili bian? Syempre kanang tanan na all style, freestyle, tanan para di mangita glain. Purma o posisyon nga pinakanindot para dili bian? Helicopter, lami lang ba? Lami. Kanang kondisyon kay ka. Silbawa imong bana magbinuang unsay buhaton nimo? Ay nako, putlon ako yaha. Nya wala kay kalipay. Eh, bahala na siya kay masad nimo sa mangita. Di, tanawon na lang nako siya. Unsa man nimo tong putol? Wala na, luoy na kayo. Kay nagita ba siya glain? Sa ato niyang putol, lubong na nimo. Ilubong na lang ako. Di na may pagkaano pato. Butangan ako na siya, formalin. Dili nakita sa may Sandawa mga lodi, kasagaran asawa gyud ang ilang gipili. Diha sa inyo ang lugar, unsay gipang pili? Kabit ba or asawa? Kamo diha itag ninyo inyong mga kaila nga naay mga kabit. Pwede mo mo-comment diha kung unsa inyong reaksyon, kabit ba o asawa. Daghang salamat, palihog like and follow sa atong Facebook page. I-click ninyo ang button nga subscribe sa YouTube nga Kaplodi and sa tuang Facebook page nga Kaplodi, sa tuang TikTok nga Kaplodi. Ako si Papa Rocky sa Facebook page nga Kaplodi. Ikaw diha unsay imong pilion, kabit o asawa? Daghang salamat. Shoutout ko sa family ko po. Shoutout po sa Maali, sa Batasan, Florida. Kung kisa to'y daghang mga labunon, adto mo diri sa Sabel's Laundry Shop. Singaw Road, Kidapawan City. Tarungon paglaba, pilo og tarong tapos limpyo. Oh, humot sama sa nagbantay mo. Sabel's Laundry Shop, Kidapawan City. Shoutout lang akong family diya sa Barangay Magsaysay, ang Badillo family o Koan sa Lower Manongol, Rosal family. Diri pod, welcome mo diri sa among Koan sa JCC Sig House. Arit na mo at bang sa warehouse. Dali lang kayo siya kay dapli na siya highway. Shoutout sa pamilya ko, pamilya Abbas, sa Dato Paglas, Maguindanao. Oy, shoutout taga Suigay Market. Diri sa Talipapa. O diri sa akong alright, palitan mo quick ha. Hi sa tanan mga taga Kidapawan. Promote na ako ang meat stall and then ang ako ang meat shop sa may likod sa CDK. Diri ako ang meat stall is located at Purokguaba, Talipapa, Suigay Private Market, Kidapawan City po. Thank you so much unta ganahan mo nga mo palit og karne diri. Lugar ni sa Sandawa, likod sa warehouse.